Hi guys! Karon magpakita ko ninyo magluto ko og sardinas with pansit nya. Ay pansit with sardinas or sardinas with pansit. Nahidlaw ko sa pansit nga sabaw nga pansit. Wala man ko'y udong, so pansit na lang kung gamiton, pansit kanton diri. So mana guys, magluto ko kay ang panahon maupay pag sugod na og snow dire, so tugnaw kaayo, so murag lami kay ika og sabaw. So alas 4 sa hapon guys, unya mao na ning porma na mo dinhi, mao na ni among panahon dinhi, ting uyaak, ngit kaayo. So nagpakita ko sa akong view una ko magluto sa akong ang pansit. Alas 4 pa guys, mao na ni ang ngit dire sa Sweden. Nagsuga na ko sa among outside suga. Pasigan ako kapitin ngit-ngita. Gikan ko nagtrabaho, nya mao pag-abot na ko gikan sa trabaho, pero while driving home, nagsigi ko kunahuna kay tungod sa kabugnaw, kangit-ngit, nagunahuna gid ko ambot ni kalit lang ug kunahuna ko nga lami mo kay kaon og kanang sabaw nga pansit nga udong unta to, udong or miswa nya, wala may udong og miswa dire, so maggamit lang ko og pansit kanton. Ya ambot unsa kay porma, unsa kay lamian ni kay lahi ra ba ang sardinas diri. So na ako'y duha ka ahos akong gamiton, duha ka ahos tuluhon siguro. Kay ba mo guys, it's good to eat always ahos bisag daghan mabahotud ang inyong baba, pati kay kisa uyab ingana kay buho kay tagbaba kung natay ahos, but healthy sa lawas. Watch out kung magkaon kag daghang ahos is baho jud imong baba. But this one is it will beat ang baho sa baba sa healthy. Ka-healthy nimo kung magkaon kag daghang ahos. So, daghang istorya, ahos tulo ka dagko akong gamiton og sibuyas bombay, mackerel fillet. Mahal kay sardinas diri guys, ko ang 250 ni ang tulo ka buok. So, labaw pa 50 pesos no, 250 tag 70, 70 80 tag 80 man siguro. Unang buhaton na to is limpyo man akong kamot kay kaduha gay ko na nabon, kaduha ko ng hugas. Kay baba mo guys nga mukhaon taog kuan ahos ug sibuyas, aside from the fact nga ang imuhang luto malami jud kaayo, it is also healthy for the body. Kay like ang ahos dili ko maka-sulti karon kay gusto ko nga sure jud ko sa ko'y sulti, but I know it's healthy. I have kanang kuan gahapon ka siguro to nakakita ko sa YouTube nga kuan nga therapist nga mukaon jud siya og ahos everyday, tulo ka cloves everyday, kay that's why many years daw siya wa jud siya nasakit, pero at the same time nag-exercise pud siya always. So important jud ang exercise. Yeah, dayon sibuyas bombay is also good because sibuyas bombay will absorb some toxins in the body. Na good health ang sibuyas nga ma-benefit ang lawas. So siya. Gato na kay kong kamot guys, kay gurang naman. Di nagkarong panahon na mutan-aw ta sa mga tiguang, di na natumailan kinsa joy tiguang, because pwede naman ang tao magpainat maayo sa mga at silang mga naong na di na mailahan, labi na ka ng mga kwartahan, di na tumailahan. So usa sa mga best things nga makita nimo kung tiguang na ang tao is ang liog, murag ma-change naman sad good ang liog. So ang tan-awon is ang kamot ngani kulubot na kaayo sa tiguang na, or ang siko ug ang tuhod. So kung namoy may buwan pang lain mga tan-awon sa tao aron kahibaw ta nga tiguang na, tell me guys.
So ganahan ko akong ahos kanang gagmayon ako bisag unsa pa akong luto ganahan kay kung akong ahos gagmayon ako ba kay aron daghang magkakaon kung daghan may mga on sa ahos dili lang usa ka tawo nya usahay na may tawo gud nga di ganahan jud ahos bisag ako di ko ganahan ahos nga home dako kaing ahos so at least dili kay ko kung magkakaon man kay kog ahos dili kay ko conscious ba nga ahos to ko nakaon kay gagmay man siya nasagol man siya sa ubang gikaunin mo pero kay baw ko nga nakakaon kog ahos but at least dili ko conscious nga ahos dito akong na kuan tulon na tuon. So let's start cooking na guys. Mura kog abat ani basta magpatungod ko sa suga. Mura na mag-abat ng naunggaan pero kasi may mas maayos. Balayo or magpaduol. Nasakto sa anggulon nagdagklaro no. Right? Pa ko sa tuga ha. Ilan din ako kamatis aron healthy food ba? Kay lamian man kung may daghang kamatis food kay lami man ang sabaw-sabaw basta na yung mga kamatis food kay kamatis is also healthy. So ako lang nanginganakon. Half lang nako kay. Basta lang masagol lang kamatis ang akong sinabaw so lami. I think I've never tried it before guys so I will try today kung say lamig sa akong sinabaw nga sardines with pansit canton. So guys, mo na akong gamiton pansit canton. Mura man ni available diri sa mong bukid. So mo na akong gamiton nga. Yan ako sobra diri. Wala nin tiwason pero gamay ra akong gamiton ani guys. Dili di kami tanan. Kay sinabaw man para lang nay unod ang akong kuan ba sabaw. Wala man ni trapo akong kuan guys. Stove. Susugod na tagluto. Tingnan ni sardinas din guys. Makaray niya ako sardinas. Ay! Gamit ang sauce jud sa sabaw ko ay nauna ko paagi guys ugasan ako ang lata sa sardinas kinsa pa may ingani diha kinsay pareha na ako magluto yun na pero na naginot yun patis, silver swan. Fish bouillon. Ito pala ni putangan ako o pansit canton pero dili daghanon kay pagkaon niya. Gamay ra ko iputang kay aron lang pangkuan ba pang samok-samok sa sardinas or di kay lonely ang sardinas inala na adjud kay paris-paris gamay humot na siya guys humot na first time ko ni paglutog ing ani nga sardinas pero di ko magluto sa una sa Pilipinas ug sardinas of course kay sardinas is my favorite pero I've never done it with kanang sardinas dili sa Sweden kay lahing klase ba ang sardinas dili guys sa atong naandan sa Pilipinas balaya guys dagom sana lang mo makita ng kuan gawa jud may mga proper mga gamit sa kitchen tools mga proper kitchen tools
proper gamit sa kitchen tools. Sa naman akong sinultian guys. Ayan na lang mo sige panaway din ha. Minaw na lang mo sa kung Bisaya nga in English nga di sa noo. So tinawan na to guys. Lamig. Inanag gamay asin. Ay, gamay magic sarap guys. Magic sarap. Guys, dumaraman may mga uni sa balay. So, kung magtilaw ko, kung nayang mga anak din niya, magluto ko, kung magtilaw ko, pinaluwag jud na niya dahil kutsara or iyabo sa kutsara gikan sa luwag. Pero kay kami raman duha mga on. So, diretso sa luwag kay tilawan diretso sa luwag. Usang pahumong ko ng panstit kanto. Pero tilawan sa na guys. So, gibutangan ako siya og gamay. Lamig ko lang asin. Gibutangan ako siya og asin. Gamay kayo magic sarap. Nya gibutangan ako siya usa ka fish bouillon. Yeah, that's it guys. Kunya kay naman ko'y tanom nga oregano. Dito na to tong tinanong. Ang buton sa kay gamaan ni kay di na jud ni binisaya kay nga may oregano. So Italian na ni ako nilutuan ha, sardinas. Italian sardines. Char. Pepper. Now forma guys. So ang pansit canton ako na lang yung pa lataon. Then lamig na ni siya. Muputa og dahon sa oregano. Puta din sa babaw kay ako rasag ning putlo ning kuan kay babaw kay dako taas na kaayo. Oregano. Ngani ni siyang dahon sa oregano guys. Kumot kaayo. Yaman na akong sardinas. Yes. Hiwa-hiwa na ko guys. Yan, isago na lang ako sa akong Italian sardinas. Bisay. Italian sardinas. Bisyosa sa guys ba? Tilaw na sa. Sige lang tilaw amin. Alamig naman. So, that's it guys. Mauna ni akong luto karong gabi una. Uni ang sudan. Guwapa na kamatis, oregano, unya dayon ng sardinas, igbutangan o pansit kanton. So, daog ng panihapon. Yan, sabaw, yan, parisan lagupan. Mapait na ang katugnaw guys. Paabot na lang kung mahumok na siya pansit. So that's it guys, thank you for watching. Humok ng pansit, I think humok. Ay, init. So guys, kanipon. Okay, lamig siya.
djupa tallrikar va? Mm. Homemade wine from our plumon tree. So nasa akong laing video guys na na-make up niya itong plums niya, then gihimo na mo wine mo na resulta. So this is it guys. Och den är bättre.